Kagon din ang kuha na. Wah, dalatanan, pwede barang, dada dre. Pwede dre, gibarang mo, pwede. Pero gamay dito. Makilit aw. Sudlag ka lang, dada dre. Kanang Isang pagking kanto na, dada dre. katong Anong palayason ka na. nay nasudlan og Ala nang ikanto, kay dugay kayo. nay Dahil kayo nasudlan ng ikanto. nay nasudlan og kanang bagi sa gikon siya gi Okay, patakdan og wakwak. napatakdan. Isa man. Dito Oh, dada dre. umang ko na mo taga Kahilakon ta ng wakwakan na, kinsa nagkuhan. kuan. Kung nasudlan ha. Nilay, paano na musok na ba? Ano na tilog? Kuha na. Dada dre, kay pangutan na to. Ang mananambal taga Daka. Wala ka na niya. Adong Daka dili. Sa Daka ko. Nanayo na. Hindi ano puti. Naulihan na. Pero dili na dapit sa Rio. Basta wala kay ang Kaya ilang ako'y atubang ana, kung ano ko nang asa ilang balay. Yung pangalan ni mo, balay pa yun. nilupad Kaya na pangalan ni mo, uy, silingan, hindi ka. Nilupad. Paano man ka? Nilupad na daw Dapat ang dili siya langgam. ko nun. Ali. Isa to, konretso. Na nagani kabog sa lawas. Na. Lagi. Nilupad na daw. Saan na siya? Dalaga. Inyong na ko na anak isa. Nagamay. Kaya din eh. Tingnan mo dito. Sakit niya po na kaya. Panuhot ko din natin. Pas mo. Pas mo na no. Layo ra kay nang panuhot, gamay ra lang. Ano na Si pas mo na? pas mo good. Sus, Paslos kusog. wala gyud. Agi anong kuan ba? Ganun. Bukma ang Kunya, parehas niya ron. Bay, pila ka na po nun. Balik nito eh. Semana lang, 7 days lang. Kung ganahan mo magpausap, 7 days. Lagi ka na, antod siya nga Oh, depende lang na sa inyo kung asa sa rin. maulian ba? Antod sa maulian. Well, Kada basta- simana. Semana lang. Pero book niya po. Pabuking na ita. Paano na ito number ni mo para magnawag namin nga. Bay, Schedule me, ano nga time, ano. Oh, ana, may pa na. No, para walay kuan ba? Nag-abot. Uy! Siya ko naaman mo nga. Ang abot. Di, unyara mo, kaya nikalit mo mag-abot. Oo. Unyara yun mo, boss, kaya wala kang mamukaw. Naka-schedule man eh. Okay ra na siya kung wala ko gilot. Okay, gihilot. Nagbabag Ah, gilot. gamay lang, gamay Ay, lang. nabot. Nabot mo ko ali dili Domingo. Siya. Swerte kay ka. Kaya ako yung hilot ron. Ano to? Nag-exercise ko. Jogging siya. Gigan na playa. Kaya pangalan ni mo? Bay, Eric. Eric. Ano, dili ako. Ano. Kung makatanaw ka sa YouTube, tanawa sa YouTube, Eric Hilot. Oo Kani nga. mabutang ni sa YouTube. Kanang imong apelido, Entero. in Entero. Intiro. Intiro mo to boy. Si? Boy Intiro. Asa na to? Mabini extension. Karon, buhay pa. Urag. Kaya kaumaga dito siya. Amerikano na umaga niya. O, nabangkay niya. Mabini extension. Akong papa kini, boxer, 1970. Pagkadirin mo. Boy plus Entero. Kung nakakuha, kahilig ang boxing sa una, 1970. Wala kay Wala. ano naman ko. Dahil- Hindi ko boxing pero ang nakita na ko sila si Retihano, Kung na silang bats. kaya Barimbad, Rico Barimbad, kaya ito mga nini John pero gamay pa ko, mga grade 60 nga din. Nawala ito mga baksira, ito nagbalik na po ito silang ano, Wala na, paklaw. hindi nila yung gabas aron. Kay Hapon. kuan man to sa una. Hindi na nila gabas ang hapon. Di na kayo kay kuan man, ang piso mo na tao. Up! Dahil yan, yung mga manghilota. Uy! Pero sa una, Okay, kay ma'am na? gabasa Kaya gini, pasensya lang ka ma'am. Gago. gabasa gini siya sa Langan-langan man dyan kumuhilot mo. Okay, mamisbis sa Butang lang, bola, butang. sabag og tubig sa balay, sa palibot. Pero magbasa, maglaba, Hindi na kayo o ano ba, Siya. bukan magod kayo ni siya, o trabaho suba. Kuan na gawas na identidad na. O, Kuan mo na na. Dahil sa'yo, napoy dugay. Napoy dugay, kayo. o doon na edad ng kestinta, Dugay yun. Mo na, yun na. kani sa isinta. Dos na ni edad ani. Di mo ko kayo kakawin, di man na magyubugod. Magulang di ay. Magulang na namo. Ha? Ah, bagulang po Wala pa lang. Ito naglitson ba? Aw,
Sinta. 32 pa magkagano? Balihon. Kadua. Bintay. Pila na ka? Na? Bintay 3 na ako karong Mayo. 53? Ito mo na magkagayo, taga-18. Ingog ni mo. 53 na rin ba? 50. 53 na ko. Piya mo na. Sa una, sa Manila ko, mulatay pa kung mga kanang mga delikado ng sa building. Damba. Oo. Ang mga mulatay-latay ko na. Karon awa na ay sakka na ko nga. Hindi, patak na magunta sa una. Wala akong tail ba? Akong tail murag di na maalsa ba? Ha? Awa na. Kaya gani, kay latayan ni mo, damba ako sa una, PC na latayan ako. Kuan pa man una na akong trabaho dito, kuan man ko kanang scaffolding. Ah, Tawag ko mo kuan. Scaffold gani ano bakal gani nga. Tawag na. Gaspang. Mura Say, siya tawag yung ka na? tapito nga gaana-ana mura gibuldos, mura gidaro. unsa Ana na ka siya? pala. Unsa na siya? Mo Ano pas mo? kanang mo Patay ka kanyo? kanang nagbisukol? Di, ang bisokol liso na siya kanang lusay na. Pero unod nga mura gaana-ana ang pamina na mura. Gaspang magana-ana. Muna pas mo. Pas mo. Ah, ganun. Kani ba kanyo? Oh, lain-lain dahil kuan no. Muna pas mo. Ya magkadagko ng dugay ya di ba. Ini laging bihan juga ya paghuman og mason, ligo, paghuman og welding, ligo, paghuman og panday, ligo. Uro mo maligo nang inaura, nang masara. Ulat. Ay, na batiin. Tion ni mo pagkaidad-idara na no. Depende sa kondisyon sa tao. Si Mario og si Di man ta pareha kondisyon. Pwede ko bako. Way gibati. Wala. Ay, siguro nang di pa maligo ko. Magluya pa siguro kahit ano. Dili po, ang dili ka Mas maligo ang Kaki kay kanang ang ano man. tubo sa imo. Di man mabasa imong bukog. Oh. Di man sa mahumok. Di ba kuha kay ligo murag init ka? Oh, init. Ito eh. Di ba mama kaliko mura kag lami katulog, maluya ka. Labi na kung hapon gabi eh. Oh, Luya mo juga. lami mo tulog tiro na ipinto. Lami kay katuno. Wala eh. Kuan mo kahapon ka no. Kay liko. Kubol no anak. Di kung panagsara ka maligo Ano ang yun? mutubo sa Panagsara? mga na ila. Mga ila sa lawas ba? Pan. Oh, makapasambat ila, binuk ila, dikit ito. Ah, maligo kog hapon eh. Kay kuan malagi na munso. Oh, Mo na siya. Si kuan malagi man. Katulon gyud na maligo. oh, Malagi mo unsa. Sa sinta naman. Gikopya nimo siya. oh. Karon kay wa makakabalo na na yung mga vitamins, Oh. naa sa gipangtira. Kumpleto siya. Nya siya wala. Yawa po kakabalo nga nag-exercise man dahil na po siya. Ano ba? Oh. Mabaklay. Ano ba? Oh, Mantagamay. ana sa panuhod na ano? Aw sa to? Pas mo. Pasmo. Si panuhot, dala na na maligsan ko na. Oh, Gamay ra power ng panuhot. ang pasmo. Pero si pas mo na, di isang asa pagka mo adto di na kabalo mo hupad na. Karon Kaya na napas mo ka sa kusog sa mga hilot ay. Oh, di ba wala? Magita pa lang anak, pasmado ka. Ang kanang gaspong wala mo na. Di mo na kulba. Hindi pa check ka pa naman na normal na. Mo na makita. Di mo na makita po. Pero wala man na sa libro sa medisina ang pas mo. Manto grasi itong nihilot nato sa Paulino ba? So kung check yung gihilot ko niya, ana siya, uy, sabi mo kuwan mo, pas mo, ana siya. Oh, sabi ko siya tao na. Pag-abot niya sa baga, ana siya sa kuha. Lunggo ka, boss. Kung ano man, siya grabe hangin ng ulo. Pagkagago nga tao. Hangin daw ako. Sa ato pa ang katang mo yung kaglusay, pas mo din na. Di ang lusay panuhot. Ay gani. Ang gaspang mo na pas mo. Kanang Anak, kung mo na, may kapan maguna nimo.
Because pangan mo ko eh. Ayun ko. Wala siya ito ano. Dapat slide ana humos. Hamis man kayo. Puro gaya mo, das ka na na. Mo na tak. Lahi ko din. Hindi mo magunit tayo kung may haplas, no? Haplasan ito. Oh, dapat aplasan nimo kadi man mo ma-detect. Dala Man mo ma-detect. Kay kanan nimo panit try mabala nimo. Oh, Plus isa kay pare kanan nimo slide ba. Oh, ano. Sakit Kadag ba ko, kayo ano? na kaya plus na yan. Kadag ko ana ug sakyan pa nang pasakan pa ni bagal kayo. Grabe. Kapag mahurot ng bagalan na, pati kabo mo atras ba? Kagahay po daan eh. Wanta gamay. Pag na ito nagitinood ha, kay tinood mo, hilak man. Ay, nanay. Pitix-pitix lang sa ta kay. Os-os gamay. Diba? Up. Pag-iisa ko nga. Alik ito, kadumdum. Tulog ka ito kaliko mo. Oh. Wala na din yung... Ito. Yun yung kanta dyan. Di mo na plaster ko? Ano ito? Ano? Ito. Sabahan mo ko. Ano? Tukod na ko. Sabay-sabay na ako tuhod na. Lingkod ko. Karong kay taas naman. Lang lingkod na po ka dito. Taas naman. Ikaw ang tindog. Undang ko eh. Kita dili Guinas kay kapag ano yung mapay customer. May customer Oh, ano eh. maragi. Nagtihan ko ato ba? Babot na mo diri. Atong po'y nakadumdum, doon po cover, sila may una diri, mga biso. Itong kuhan, itong tambok diri ng mga asawa ito. Doon. Sila may ako nakuha no, pauban ko. Domingo. Kaya Domingo nito. Ingon po to si Alviso sa kabuking juga, tawagin daan. Kaya tato si kuhan po, tawag ko to sila si mga. Oh. Kabuking na, testingan lang ko na to kasi Domingo. Mahuway dito, kalit na, nauman mo to. Abot mo dito. Wala. Sakto kayo, gitain ka exercise na to. May pag-abot ni mo. Siguro ang palengke mo. Baklay naman ko. Bakla Hindi ka. ka dere. Palitista, baklay do na dito mo sakay. Nilan, mas lawas po. Sakay. Nang... Kapoy siya pero pagka-relax nimo ang ikag kapoy, lami kayo. Lami asin man ang kapoy ba. Mo na kuya pag magbaklay niya manghimasa. Oh. Ay, tinala wagtag. Ano, Hugo kay cocktail. Ikaw ang trabaho, Baho po jud kayo. Dili dito. pero alas 10 na kung kuhan, alas 9. Ya, kanang tiguang na ta, so biya kayo no, tiguang na. Wala tay power. Mga man ay makaduyan ng mga... Yun yung makagawik na mapugano. Man dawat nang kita boss mo, sa mataas ang edad yun na ta. Oh. Ayun na yung pagkara-gara. Ya, Una-una, Lagi ka naman una-una, 20. una-una, wala magag-agit 20. una-una naman itong kuhan, ano? Pero patrabaho dili na. Trabaho, kuhan na, di na Di na para sa una. panganti lang, sabi, kuhan, panganti, yung pasugay ka. Di na, lahi na kayong edad-edad na. May kay mobile, kusog kay mobile. Ah, Kusog mobile pag abot sa edad niyo mo di na jud ka kakaya. di na nyo Tapos na butang nga bro. Sabi na itong dag ko, kayong lublak. Kaya rin na mong ko ano, tinakuha ang lublak. Sa isos. Baka ito, masipyat ka ito, paglunod ni mo, ay nasipyat, ang sahol ni mo to. Nahulog dito sa, itong bakal. Okay, Dito ba nasipyat sa bakal? ko, lahi na yun yung iguwang na tayo. Nahinahin no. Mali ba yung pagkana yun? Hindi na itong mga supura niya, buti nagkuha ang lublak. Kat kayo. Nakapile ko boss de 20. Walay buhos. Walay bangag. Naka nang ulit bangag. Oh, di 20 ba? Lahi, ito sa, lahi natin ito. Oh, dito. Nawala na yung mga bangag, ano? Makapile kag 12 ka buka to, pwede na sa kadlaw na na. Diso na ko. Siya mo ito siya, yabi. Dili, street lang to.
Para ra gyapon style. Pareha gyapon. Pero gyapon siya na pangagot. Oh, ana gyapon. Pero sitting lang siya. Sitting jud siya nga konso. Piso Way ka. bangag. Way bangag, sitting lang. Atin. Lugay ko di ko gusto ko na po. Di ka tundag ko. Ano eh. Bato siya kita sa wak. At naman to siya kay sulit naman. Fully nga way bangag. Oh. Kuya po kay simento dito. Dili ni mo kalas 12 nya maniyot to pagbalik alauna. Maso na lagi. Mahiwi lang, mahiwi man. Masuhon na. Lahi Sa oras lang. So man simento diri. Lagi ito sa ano. Asa na po siya? Saudi. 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 Asa lahi ahang Lahi lang kuan. lahi na sininto Gusto sa kayo. Ya na kanindot simento ang block dito pwede na may mustak. Mo ito na video ba halo vlog di karga sa contract no. Oh, dump truck man. Dump truck man ang kuan dito. Ano unsa mo halo vlog? Ya. Insudiro. Ya kita na itig file. Wangan nyo na. Oh. File na. giya bulang. Iyabo lang. Ano mo ba? Sa katotong kuan walay mga crane. Lagi. Pinobre man na gamay ra na construction na siya. Ang uban kay ana man gyud. Oh, Wapo man gyud kay siya. Sasaka na o kana. Sa dapit. Tagaan. So, gamay lang ang kumpanya ay down group. Yeah. Na may balay ana group. Ay tara gamaya. Dili tanan yun. Di gyud tanan. Di pero sa tuwa na pinangga kay nato ng lublak ko. Kuguson. Uguson pa. Gusto na, gusto mo na. Lamang kay nako ning lublak. Adlok na mabuak. Kadili mabungkag ay. Kung mura bitaw. Pulpok. Pero dapat. Way sweldo. Di yun naman. Ana Wan raman, nabungi raman. Inanya ko tong nag-deliver ba ko. Klaro, may sweldo ros maduha. Way sweldo, Wa mo Dali na ra. Dali mo. Idam na lang ihuwad ba. Gina ako. Pagdiyan ako. Siya, ini po yun mo. Bungkag niya. Itong Pero hindi size pa na ko. makuha sa Pilipinas. Bratong presyo. O may mamalit o mahal. Siyempre, ilang bagay-bagayon. Kailangan mo gawas ni pila ka halo block ani isa ka sagong simento. Kaya ang presyo sa halo block na uni. Ay kung inong lingonon, hindi ka sa uban. Kaya O, mahal po siya. Oo, mahal po siya. Wala, malit. Ay, mamalit kaya ang presyo man ato diri na. Oo, ano ba? Yung mayroon doon. Dito kay ang ilang pilihan dito quality. Oh, paliti man. Dili ang price. Dili. Ang gaspang dito, barato. Gaspang, pero pag sinaw na, huy, kabungkag dito nito sinaw. Oh, uy, sinaw kay simento. Pero kapagkata, Oh. Ano, lahi mo to ha. Ikaw negosyante, Masino lang. inanan ang imong halo block. Puro na ito Parehas ha. lang. Puro na siminto. Imong Ya, Puro na puti. siminto. pero gaspang kaya gani. Kapong gideliveran ba ko gaspang. Pero bukat Japon. Pero mahulog. Ay na lang yun, hawak ng tiil. Magpatungod ka. cocktail mo na. Bawal na tamo ka upuan ng mga isda nga na ikaliskis. Ha? Isda nga ikiliskis. Bawal tatanan ana ha, kita tanan, dili ra siya. Apil ko. Ano, bangus. Ano? Bango. Akin na himbis. Tilapia, lapu-lapu, maya-maya, isda sa bato kana ha. Kamay mo lang. Anong burot? Naman yung burot? Okay ron na. Dili man lang sa pareha sa kuwan. Lahi itong nahihimbis. Lahi itong bangus, di ba? Oh, tilapia. Ano nahihimbis lagi? Oh, hindi siya ba? Para natambal. Ay, sus, maurabog din yung among Yung ano man, pauno. taas ang atong uric ana ha. Ay, Yung ang pinakataas og uric si Pasayan o si Alimango. Muna tagtaas uric. ikaw dito po kasayan itong kuwan ba? Itong reunion. Ito akong dugohan nga abot na galiyarap tubo. Uy, 180 man dayon. Ano? Ginag ka Si na. Pasayan Alimango muna na kung inom da ano na yung mga stroke or mild stroke. Kung di mo inom. Sa kung mo inom po ka, hindi ka mundang, ang hindi ko na stroke doon. Ang kanang Okay na yun. kanang kusog og uric. Uric. Kung mo yun ay ginakaon na nila. Oh, isda ka ni Kaliskis, Pasayan, Alimango, Lamang Loob, Sigarilyo, inom mo na yung mga stroke. Para mutaas ang Mataas ang uric. Nganong itaas ang uric, ang dugo, di na mo dagan. Uy, nanghupong. Nanghupong, kaya di na mo dagan dugo. Taas ang uric. Muna ako nakuhaan niya. Ang bantayan nimo nga di gyud sa kaabot og 500 plus.
wala akong Di kawan. ba maabot ka na, marugdog ng mukha na na ba? Ano resultas balay? Tanawa to. Tanawa to. Basta below 500, okay pa na. Pero hindi nyo nga okay na ha. Kaya taas man. O taas Ang mo butong siya Tanawa to. pinakakuha na 400 ba ang 300? Okay, 200. Basta dili lang yun, abot o 500. kay May number. gabanhod Pero ako, ang taas ka na. gabanhod ako tiil ba? Kanang banhod, wala connection sa Yurek. wala nila sa connection. O iwas ka na si Yurek. Pas mo, gina. Basta banhod na, ngalay, boy-boy, gol-gol. Naka na, pas mo na. Kaya bitang marga gagunit og ice. O baga na yung mga mo. Oo. O na, pas mo. Para niyo, mga gagunit og ice Ano, ba? Pas pas mo mo na. kabos. Dili yo, gikan dili anak dili yo. Ya, Ay. pas mo, ayaw, kuitaha karon, kuitaha. Apel sa una. O lagi no. Sa una, apel na. Ano mo, limal amos mo na ikad Sa ko ang patanon ice pa ba? day. Napasamot na ito kapas mo rin. Ano? Bugay itong mayo kay di na kabalihok. Ya, musugot Huwag na, magutang huwag. magbasa kay bata pa man ta. 20 pa man ta. Oh, dito paano mga boss. Ano sa una nang Gara-gara jud no. Bisang hago kayo. dulang basketball ni kahuman, ligo kay napay atong uyab. Pag umang og file og lubla, Di mo umang din welding, isulti ligo. sa kuwang lula sa Alam, una. mato ka doon, nanimaho, magang welding rat. Ligo jud ka na. Nya ang biyahe nimo layo, pangitan na bansalan. Ana, Motor. ulan, Pas Oh, mo na. Pas mo dyan na. mao na siya. Kung motor ka nga maulanan, ang maigo na tiil. Mao Ano na man, tuwa ang makina. ang tiil ako primero kaning tumoy lang dito sa lima ka tiil nga tunga. Ang tumoy nga naman ng unang banhod. Murag mo kuwan. Banhod yun yun ang inaon nimo murag di na ka Wala iba. Hindi na may sakitan. sakit. Hindi na sakit. Ganahan na siya. Makina din yung kuwan. Ligo naman itong tapo niya. Manuhot siya kaya ito. Semua niya. Kuan lang kay kung sakit kay para magpahinayan niya. Kaya na niya. Tititad lang na siya. Kung mabanda mo, bangon na gani. Ha? Mabangon siya sa sakit. Kung mabanda ko undang yun. Kung undang ka, ulit yun. Kaya mahimo, boss. Hindi mo na pwede katurang ka na nanaon. Hindi mo na pwede. Lagi. Para nga mabatian jud niya nga kuan. Maigo na siya. Sakit lang man ko na sa kaya naamang ko problema. Pati kay dito yung lairit ko sakit. Kaya asa man ka dito, kaya way sakit. Nalay sa asa ka na. Ito pag may gagawin ayaw. No? Dili ko ilairit, yan naman sakit kayo mo hilot. Asa man ka? Dito ko ilajo-jo, kaya walay sakit. Dili ka, asa man ka? Hindi na ito. Walay sakit o dito ko kay makatulog ka. So nindot siya ang hilot niya kay makatulog ka. Ang nalay sa asa ka ganahan. Dito, tano kay makatulog man. Wapo dito kay makatulog ko ni Dilo. Ako nang pahilot ani, di ko ko mukha nimo. Hindi po. Wala po, di po matabok ni mo no. Okay, di man satisfied. Di po siya ganahan. Oh, wala. Dili po siya maingon sa imo ano man. Minaro ko sa lain. Ya, sige na lang pahilot. O di ka makatisting, asa mo ka mo kuan. Manawag Dili ka. po siya maingon sa imo, di po siya ganahe. Ilaglag pa ko ana. Di ba boss no? Mao jud. Bisan ako, bisan ikaw. Basta Ay ayaw dito. Kay dito Ayaw mo dito. ko. Ay tawanan na dito eh. Pero ano ang uban mo ingon nga Trabaho mo ko pagkaugma. Kay di na di ko mo trabaho to, kay di na di ko kadaog pala. Pagka pero ano pagbasa. Ako sa haybay, niluto man ako ni siya no. Ang ingres yung kamot. Ana. Wala ka makaplas. Maagoy haplos pag abot nila kay makikik man siya. Kung mo Ako yung mahilot. kung mahilot ka Ayaw siya nito, nga kay gihaplasan nimo siya pagka ugma ayo paliguwa. Kaya gitabangan nimo siya nga mapas mo na lawas. Ligo. Hilot ya po na. Ha? Kanalitan na naron. Hilot-hiloton lang ta sa ato anak magabi eh. Anak-anak. Hilot yun doon. Batig hap mo ka. Hilot nga kung di ka manghaplas pwede na. Haplas. Kung manghaplas ka pagka ugma ayo kaligo. Di man ina ha. Ang tanan haplas good. Pero kung ananaon lang nimo na siya nga wala na maplas eh. Pwede. Pwede ligo. Pwede ka maligo. Pero ayaw po ito nga grabe po. Hurot na maputan ng kilomot. Eh na,
Okay man. Kaya masaratan mo kung ano, masaratan sa Ya pati man pag maghilot nga walay haplas. inang lana ba? Murag pwede ra tag Medyo naging plus para medyo mas lamig jud siya kay matron man. Ang log siya niya katong haplas makasulod sa imong lawas, tambal man. Pero pag kaugma walay Tigo, intiro adlaw dyan na, intiro adlaw. pero adlaw gid. Para ikadlaw, adlaw, pwede na. Pwede na. Kaplasa ni mo ron. Pag kaugma maligo. Na, sige na lang mo ginaplasa kay mingo na babu. Luta na pag delivery kay murag na sakit man. Anak ra na siya kay tuyo. Balik ko din. Siya kasi pahilot sa manghod niya pagkahuman. Iligo. Maligo pre ka. Buntag, kaya trabaho lagi. Di na pwede. Meron dugay pang pumalingin. Balik-balik, kaya Balik. banhod din. Banhod din rin. Pagkabingi, hilot ko siya. Maligo. Ano eh, kanang murag ka ng manhod ba? Balik na din na. Lugay na ni. Yurik lagi daw, may sila yurik. Yurik lagi, pero wak mo ka. Naitambal sa urek. Pero, provincial lang na siya. Pura sa high blood ba? Oh, Naitambal sa high blood. Pero unsam na siya. Huwag mo na lesson, hindi ka sa tambal. Maintenance. Ano hantod ka rin sige pa magakinan. Di sa tambal, wala ka maayo. Huwag mo analyze siya, huwag natay video. Sige mo lagi tayo tingnan. Pila naman ka years. Dato pa di siya tambal, wala sa kaayo ni mo. Pugong lang siya. Nagpugong lang, hindi mo dito siya. Dato ba, imong Dok. bukog ana, ma. Dili sa tambal, dok. Maintenance ganino. Oh, Kung siya to wala siya tambal, na ka nang makaayo dyan. oh, kanang mo Wala undang ka ba? Oh, Mundang Dili, pag maintenance na siya sa may pa mo, pamilting yung mga di man kayo sa klase na po di mo sa imong tawag. Klase ninyo ba nga taas imuhang motoy pang anak ko? kuan. Prevention, tama yung istorya. Walang dito siya. Namapo na lang, sige ka pag-inom. Oh, Ano ba wala ka maayo? wala eh. Walang dito. Support. Maintenance na siya. Mo naging maintenance siya. Support na siya. Ya, wala na nato makwenta pati na rin nakakuha gasto no. Wala na. Dako na si Brakatos na. 100,000 na yung gasto Ako mo. na kayo. Kada semana mo gasto ka 3,500. Maintenance lang. Sobrang ubano, mudol na dito no. Kaya wa naman sila ni, wala naman sila ni 3,500 pangkuan. kung semana ba, maintenance na mo. 3,500. Sige ka inom, niya imong dugo ang mag-circular. Useless. Dapat mo dugo nag-circular. Kaya ang tambal ang nag-istadihan, gano'n nga maayo ka. Ang problema, pag sulod sa tambal, di man sa kaagay kay imong dugo sticky. Mga kuan na no. Number 1 po na siya. Kahit kayo sa pagsulod. Number 1 po na siya. No. Nga naay pa maagi sa doktor nga para mag-circular imong dugo. Change blood jud ka. Isang kagbagong dugo. Ay, magpakuan ka. Kuha ka dugo. Ilisan jud ka. Ay, lisa. Tanggalon ko na ka na isang bago. Pero di na imong dugo lahi. Ang sa Kung sa mga, type nimo. unsa, Change blood na. unsa buto ka ng kuanin ka, kanang, Ay, dialysis man to. oh, dialysis. Ano Change na? blood na. Di man po magdugay. Asa? Irok kung ka. Magdugay ka basta dagan ka budget. Oh, Bottom lang. Everyone with 2 times. Ako ang Dagan gagaw. budget. Tulo ka tuig. Mantos dito niya. Pero ano yun, marag na sunog. Ang pinakadabisa na masirkular lang dito sa sayo-sayo Ay pa. na kaya, tanong mo, marag sunog na. Na Ay, magapan Kada simana. Ay sa isa ka simana, katulog. I-kwanto iyang dugo. Butangan man na sa buwan niya, butanganan. Kaya itaod naman lang to. Tao lang to dito niya, i-circular din na tanan ng Sunugod ba, sunugod? Ato na nasa si Oo, Mudugo. natuon na niya, muinit. Mo nang aircon na iyang kuan boss. Siya kamahal na aircon na iya pang maintenance niya. Hapit na, yung bana hapit na yung pangmaligyan ng mga luting. Kadabaw to, kadabo. Pinalan, bago ka magplano sa dialysis, nakuda kung kag-budget o pila ka years. Kaya nang nakapalit mo Pero muta kung diya. may tao mo kaya man, oh, sige. Kaya magka. Mura ba yun ni budget? Everywhere. Pero nadyo yung uban maulian boss. Nadyo Tama yung kayo kuan. maulian. Nadyo yung mga kuan dahil. Sa mga tambal lang ng mga kuang tambal, kani yung tao na to. Kinato bitaw ka tambal kanang Kuan lang, mga Saman. ay
Ano kon ba siya? Herbal. O herbal herbal. Kaya ba? Herbal. Ang herbal, okay ng herbal basta nag-circular lang yung dugo ha. Eh, useless yung tanan ba?